Tik-tik ang atong kauban mag-vlog unta na miwa paman. Retire paman siya. Ang anak dyan na siya dugay mo mata. Siyang pagtila-tilaan pa na sa ito'y. A few moments later. Ilong niya yung infection. Ay, naman din mabuto ni Lansang. Lansang. Yeah. Dili option ka doon kung mag-loan ka galang nakatog sa 2,000. Kay 4 man na bilin ang dos kay kada bulan na kayo. Dili, sunod. Pagkabo ka diyak bomba ka nagbisbis. Pagkabo atong balde. Ya raman. Ya dala-dala sige dayon, kagdagan kong trabaho. Dala ang katong kabo kasilya sa isunod sa balde. O naadiri ang balde skilid kaya ako rin kuha kabo. Naadiri. Di ba ka makadaog? Tama ra na to nga. Oh. Basa ka rin. Tama na na, kadi bang ka makadaog? Lamig yung pakot ko. Kaya, bukas may kailangan mong yak. Ha? Ano lang? Ano lang? Hindi rin. Luwa. Luwa. Gano'n ka ba nakita? Lumot.
atong murag kuhan-kuhan eh. Kung murag kani-kani pulon atong pulon mga kuhan atong mo. Ari kan buka ka po. Wah, iroon gawas. Monkey. Butang ng ilang dalating balde dito. Dili, ang ako ra. Pungkulan ko inuulang imo kamot inuun ron bayo din na mautog. Na naman ininit dito wak. Tunga na lang. Tunga, kay sobra na po. Hey, tulong ko na yung gaso. Init na ako. Ay mga katiktik, nagtimpla kong lapat. Gatas kang doon sa silok. Kay wako. Huwa ko okay. Murag. Inuktok. So mga katiktik, init na kay undang naman. Sana. Ha? Salud. Sa kasalon. Salud, balikan. Dagom daw nakitaan sa salog. Oo, gidangat ng malaki niya. Oh. Galit ng minahal kong ako sa kalibutan ng piangan ko, oh. Magbuutan ang tanak ka na ako kay tinimplahan. Nabaliti ko po ang labi. Huwag mong gamit kong magban. Dahil sa ating nilungan. Dahil bahaw ka una daan karon. Bahan, sila sa lago ka sa baong udayon anak.
Pagdali, kay papaliton ka kag glum, pera magya kag resil. Ngano kasi glain tiyan. Nagkaripan ko. Basta inom pagpagal. Inom ko tanduay. Ha! Blinky. Waliloy. Nanuan. Tamis kayo. Dagkan kita mga sukar. Tamis kayo eh. Lungagan og tubig. Grabe, tamis. Iya, ilabot kay ako na. Anak sa mabaw naman kung ka magkuhan game. Ipidali mo sa mga kalo na sa ilang pagdadana. Uy, magkakaon. Blinky. No. Basi maingon na pagtag ang hatay, bungian ka na ka. Tabag na ron. Sige daw. Tama. Kaya kaingon kong maingon tabang.